morning. So, magpapamata. Mamalas-tas tumubok. Okay. Ako lang yung ipangko akong buhok, guys. Okay. Kung bago lang mo sa ako ang video or channel, please like and subscribe. And please click the ring bell. Kung na ako'y bagong i-upload, maka-update mo for me. Thank you, guys. So, karon guys, na ako sa CR. Kaya manghilamos ko. Tayo nagkahuman. Magkuan ko, luto ko munggos. So, akong gamit panghilamos, guys. Maura ni siya. Pangbuntag or pangbuntag or pang gabi. Parihara. O sara akong gigamit sa akong naong. Dan cream. Maura. Nivea Glow. Maura na akong gamit. So, wait sa guys ha. Panghilamos ako. So, mo ni siya guys. Ito Nivea. Mauwa mo kung mag-imo og dyan ka ng video good guys niya. Try lang good. Mauwa ko good pero sige na lang. I-try na lang. Nato. Oo, kumusta riya. Ay di ko kung Tagalog niya. Bisaya araw akong gamit. Gilang good. Sanay ra ko. Namday mo na naon akong video. Pasensya na mo kay first time kinako ning buhat pa yung video. Oo ko. So, karon guys, ako ra usa kaya akong baan na to sa work. So, akong buhaton, magluto ra ko, munggos, ug kahapon. Sorry, medyo ngit-ngit, hi. So, karon guys, sa Germany, in Berlin, kuan siya, nindot siya nga weather kay init siya. Unya ang kaapan lang kay naamay order nga kanang carton gali kay mamalhin man mi dire. Nag-order may og carton kay para sa sudlan sa mga butang ba niya. Ingon akong bana karon daw moabot so magpaabot ta kay mugawas ta ko ron kay maglingkod-lingkod ko sa park baron magpainit or magbasa-basag libro nya. So karon magluto sa ako, magpabukal sa puguan. Kadiyot sa guys ha. Pasensya na kaayo kay murag di pa kay kusanay mag-video pero I try my best. So, harap ko diri guys, ako dito sa pupuan. Sugar pa po.
dili kay nako daghanon og luto kay ako ra mo kaon og munggos, ang bana di mo kaon. So makabukal ko. So karon guys, it's time na ako sa ning kaanon. Limpyo sa ako ka-chiyot. Hala, ngit-ngit. Arela. Okay. Kana siya, naglabay na siya guys. Ako sa ilahapon. Magluto ko munggos dayon. Namo ko'y bahaw. Guys, di ka to na akong kaunon. Di na ako lami naman na butangan lang sabaw. So kamo diha guys, unsa may inyong mga sudan karon? Karong buntaga or karong gabi una or hapuna. Pagluto na mo kay dungan tagkaon. Sinsya lang diba, sabak ng hugas ko sa kutsara sa panaksan. Yan kami bago ta kanang maghinog mga di man ko anda sa video guys sa una maghinog ko video pero tala lang ng mga litan na ako sa dili ako ang now ang video. Ako masanay guys, baka ka nang maghinog sa video nga karang para sa YouTube or unsa na di ka mura ka mauwaw first time mauwaw ka. Sabi nagdagang yung tao guys nga istorya ikaw ra usa pa nang litan niya nag-video ra ka mauwaw ba ya? Oo jud. Oo kayo makaingog na naunsa ka na siya. Nagyaw-yaw na siya rang usa. Nasulaan. Kamunto. Wow, sa chocolate. Sige na lang, good. Pausara akong munggos, guys, ha. Guys, ang niladar pinutos. Pero sa amo probinsya guys, mapalitan makainomdom ta. Sa amo probinsya nga ni munggos. Kung namang gali mang anong munggos kanang mamulho. Moapil jud ko guys kay lami ka ng munggos, tunuan or kuan. Pang-abag sa kuan ba sa kanang di kay ka magsigpalit og sudan nga na. Di sa permentihon ng munggos, pero lami sa jud ang munggos para lang ko. Manang dili, ngita jud ang munggos kay sagulan mo ko ni kuan ron karang kamunggay kay nag-order ako kamunggay. Sagulan ko ni kamunggay guys, unya. Akong kamunggay nalaos na siya pero okay ra na madahar na siya kaon niya. Mahal man imo ilabay, mahal kaayo niya. Anugon kay tanan mo nang mukha ko ng tag... Ang sa'yo ng abiya.
nabay taga siya. Nung sa ayo, ang uban din wagi kaon. Nagpabukal na ko. So, ang akong buhaton kay magkuan ko sa kamunggay. Tara guys, sa akong kamunggay. Sigod plastic. I-order na ako. Ako ang amiga. Ako ang amiga tere. Maligya na sila nga kuan. So, ay, ano po? Puniton, ano po? Sa kung lang nga yung bumbay, o kung ano, heights na. Heights na. Guys, 3 years na laos na lang inuon ni siya, pero okay raman, mautan pa man inuon na. Ang plano mo ta ko ron guys, magpahit og isda. Nya, kaya na mo ko gipaabot nga kuan ron, order niya. Sige na lang. O, kaon na tani. Tapos kamunggay, pero okay rin eh. Kamunggay, umungos. Magharos ako guys ha, kay Magali rin guys, kay ninyo. Ang side dili piti sa baaman. Kaya basta ka ng kuan. May nagpa-sounds, nagpa-music. Nagalit ng kanina. Pagkuros lang ng mata. Kami sa una guys. I-share lang ako. Kami sa una guys kay basta makamunggos lang ni. Namunggos na sudan or kuan sus. Malipay na jud ni. Munang kailangan jud ko ng mga utanon, makamis kaayo ba. Kaya dire si Germany baya ako ra sa mukhaon ka ng mga ngani di man sa pag-inarte sa kung ba nawa siya nakaanad pero naganad-anad siya. Mukhaon siya utan Bisaya. Pero kung kuan, pero kung kanang mga munggos or di ang kaon yung prito kag buwad bakuan pud siya niya mo nang uli kong Pinas na kaon kong mayo buwad kinamos okay ra kay na prito kong ako naman kaan patisan kada ganun situhan sites na. Yan, di mahugunan silang kinamos diri guys kay dagko man ya. Maramag ka ng kuan kanang dagko siya nga bagabilinaw ba. Muna ako kaong po kuan na. Hala. Sabat ng tiya na to ani. Maghiwa ko kuan kanang mga kalabs kani ang Bombay kanang humot sa gamay ba
Imong gamit dahil guys, Bombay nga. Kini ang puti. Tagsaram yung gamit atong puwa. Kung naay puwa. Kung naay puwa. Ano lang yan. Masaya guys, kay kanang ari-diri kung ako ra usa mukaon ko magkinamot ko. Kay ganahan mo magkinamot. Kinalaki Pilipino kay ta. Magkinamot, magkaon. Nga. Kana ako magkinamot nga ipangka. O, makana magkinamot ko. Pero nang hinaw. Sag ko nang hinaw. Pero kung na akong bana, di ko kinamot. Mahuwawa ko. Di mo na sa pagtangan natin. Maulang ko. Kailangan ko bisinti lang sa para na akong bana. Kaya nagbukan na nga to ang kuan guys, ang ato ang kini ang munggos. Mara ni akong isagol. Mara akong isagol. O karon ako ning buk ablihan kay tana kay para makahungaw ang kuan. Nandot kaayo guys ang among weather karon. Dili kayo tugnaw nya may lam nang tugnaw kayo kay ablin mo sa bintana o ana ang hagin maputing tugnaw magkarang init man 16 grad na akong buwak guys o namuwak na siya akong mga orchids na kailangan kong mga buwak guys na nagtanom sa kudiri kuan guys o kanang kining sambag limonsito ay bonsai na ay kining nga buwak hinatag ni sa lulas kung bana niya paabot kog iguan igbuka ana guys pakituon na mo violet man ang kuan guro ana nasan so pasensya na gid mo guys kung medyo mauwawon pa ko kaayo sa akong mga video maghimo magari ko video pasensya na mo. Shout out dai ko sa kanang mga akong igsuon diha sa tuburan sila Brian, Emil, akong mga ginikanan shout out ko lang mama Jilin o Papagadoy na tiyan niya shout out ko